Bore! Ay, nabilita ha? Dagan ang numero verse? Oh. Okay. Dali. Oh, mana siya. Oh, ha? Tagiya nas mangga. Iya ra ng uyugo ng mangga, mga tagak ra na. Ingana na siya ka. Kuyaw. See? Ang pangalan niya, Incredible Padir. Ha? Panas tumoy ang buang, paspas king naka-uyog mangga. Wala matagak niya, oy! Ay pala bigat dos kuhan, kaya kuhan ta, bako lang. Natagak nila eh. Uy kalog, mana na. Mana na. Wala. Mana. Wala. Uy dali niya. Jun, tubot. Lagi. Oh, ay takag tunog. Ha? Mao na siya, taga-kagsing na. Oh? Ay yung Pensa bro. nanay ra pero siniguro. Unlock pa man sana siya makuhan. Bata pa may asawa ni. Pero mas bata pa siya. Huh? Amer. Wa para gyud sundi si show na ning ta ano sali amin laro o ano ya. Mo na siya. Tara, ang premyo, nailams ka o. Punita na, boss. Oh. Apple mango. Oh, nabuak. Oh. Wala na? Wala, asa ko no? Diyan to. Oh, daghang apple mango ah. Oh. Ha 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 ha.